sa Ginoo kanato sa sugyot ni San Mateo karong buntaga karong Dominguha. Lisod ko na itong unahon-naon. Tiyaw mo na nga pag mahigpit ka mo, mahigpit magod ang tao, ma-perfect magod ang tao nga, dili man. Dili. Perfection nas Ginoo yun, dili sa tao. Wala yun. Sa usapan nato, wala perfect knowledge, perfect beauty, wala yun. Wala yun siya. Perfect house, perfect car, wala yun. Bisa ka na perfect sa exam, wala mo na, binuang naman nas Ginoo. Diba wala no? Isa ka pasabot ni San Mateo nga pag mahigpit ka mo, maigsuon, philosophical magunin pagkagamit. Filosopo ba? In a philosophical sense o pagsabot sa pagpilosopiya, perfect yun, pasabot, Ginoo yun ang perfection. Pero in a biblical sense, pwede na ito himuon. In a biblical sense. Lahi ka na siya. Lahi ka na siya. Philosophical magunin. Kinahanglan, sundugo na ito ang Ginoo. Pero sa biblical nga pagsabot, masabtan na ito siya. Sabtan na ito siya. Ihuban mas Ginoo? Ihuban ba niya? Na yung mga paaging ihuban niya? Na? Ihuban niya. Tao-to na ito ng isgutan. Nung doon ay tulo, kaya importante butang ako, ipaambitin niyo aron sabtan na ito ng Ibanghelo karon. Ato na isukip itong ingon sa Ginoo sa unsa ang mga mahimong mahigpita. Dili gid sama niya, Ginoo man siya. Ginoo natang mahigpita sama niya. Biblically, mahimot ang higpit, una, gibutang niya. Sa English pa, kining usan ni sa akong nakita nga gusto ta malipay, ulit sugyot nato karon Dominguha. Una, ayaw pagdumot. Do not hate. Magdumot gani ka, masakit ka, di ka malipay. Di ba? Nga dinis Baghilyo. Ay pagdumot. Usa may tubang sa niya magdumot, magpasaylo, mahigugma. Ganang huban ni San Lucas sa perfection, sa biblical nga pagsabot, dili perfection nga, philosophical nga, Ginoo yun. Perfection according to St. Luke is, be merciful. Tanawar gagamit. Walahi lagi. Filosofi magagamit ka rin. Ayaw pagdumot. Nagkaya mga tao nga madumtanon, mabikila gamay, di na makapasaylo. Primero pa, lood-lood. Pero mahiubos, maglood, hangtod, anong sakit. Kaya di man makapasaylo, magdumot man. Di man ko kalimot, Pater? Makita ko sa iyong dagway. Di ka makalimot, parehas na di ka kapasaylo, nagdumot gihapon ka. Nilakaw na kong layong lugar, pag uli na ko, di pa ko kalimot, gibuhat din na ko. Lahala. Lakaw na lang, karena hindi ka mabalik para magkalimot na ka. Ino na lang po na ko. Pasabot na mo, lakaw ka na nung balik-balik. Aron kami na po yung maka-dumdumi mo. Pabisahan ka sa November 2. Hindi man kalimot. Kidaog-daog daw siya. Magkapalipay kung dili ka magdumos sa musing katao. Usag na sa problema sa kalimutan. Gitudluan magod ta. Tudluan ta. Social media, mga magtalaan, tanan, sensationalize kayang balita. Ang China, naghilabot sa Pilipinas, ay drama raman na ay. Maya kayo sila mo drama. Igamit ang media. Drama. US, that is drama. Business is business. Armas is business. Ano? Kanang Russia o Ukraine, business. Jesus, simple kay pagbasa. Gitinuntuhan na mga tao sa kalibutan. Negosyo ka na. The number one business kalibutan sa lakong naso is armas.
Wala siya. Ikaduha, drugs. Wala. Drugs. Diba? Drugs sa kasa. Warag na mula mo ng drugs. Tungod ni atong presidente dati. Ito anak po sa armas. Ito na ito, pagdumot. Nagani armas, magdumot yun yung musik katao. Di unang gani ka, bantay lang ka. Ako juga pagitang pagi sakpan ta kagawala kay pusil. Kay pusil o tagig ka, di ba? Dagang pistula. Daday ka, karon ka. Bantay lang ka sunod. Tunduan ta pagdumot. Sa pulong, tunduan ta pagdumot. Luwat ang istorya nga ni Mayo. Wala malipay, nasakit. Kundi pala yun na ito, Mayo ra. Kaya madumtanon man. Di mo pasaylo, walay kaluoy. Walay gugma. Awas sa unang pagbasa, yun ni Moises sa mga tao, sultihan sa Ginoo, higuma ang Ginoo, gimusik ka tao sa mas mong kagalingon. Sama na. Dili magnubot. Ikaduha, gusto tang malipay, sugyot karon. Kini do not compare. Ayaw gyud pagkumpara sa uban. Grabe gid ang kamaot nga batasan. Stand to yourself unsa man ka. Ayaw kumpara sa uban, ayaw pud kumpara mo kuno sa uban og sagdahin ang uban mo kumpara nimo, sagdahin na sila. Ayaw gyud pagkumpara. Maot gyud na siya kayo. Ay maot gyud na siya kayo. Dibilupan na si buha niya, imong pinakagamay nga talento, imong kahibalo. Kana siya niya. Mamatay na lang kasi kumpara. May mga sila, Father? Ay mga sugot sa dili. Nagi mga tao mas mahay nato. Dawata na. Nagi mga tao mas gwapo nato. Mas bright nato. Mas mahay sulom nato. Mas mahay musulti nato. Nagi mga tao na hindi na malalis. Diba? Si kumpara. Masakit. Kumpara. Ayaw pagkumpara. Sayop ka na siya nga batasan. Bahay bagay siya. Bright bagay siya. Nasulban na ko na sa pag-eskwela na ko sa graduating na ko sa college. Nagisat mga secondary college pa ko 1989. Tubal sa muso tanandi o pagsustanan ako. Daga ko yung classmate ng mga bright. Di studios kayo sila ba? Maglagot ko. Bright man sila, studios man. Ako tama-tama man ko. Itistingan ginako. Singan ako. Magtuon ko, hatag oras. Kaya hindi magkunting tuon ko. Kanang lagi sa kanina na hebalo na di magtuon. Doon ko magtuon. Magtinis na ko. Magsis gamay, kabalo man ko. Itistingan ako. Nagtuon po ko. Katupog mong ko nila. Danawara. Katupog ko nila. E gusto mo ko parehas nila. Katupog mo na ko. Suka niyan to, di na ko. Kaya mo na ako. Di na ko. Di na ko sa ako. Kakapoy anang makapas ka pirmi. Kapoy di anang magpaprayat yung kakapoy. Kapoy. Di ba? Mag-maintain o grado. Parang kapuya. O kasabang ko sa pagtulog nila. Ikaw ba, di mo ka magtuon? Hibaw lang ako. Sira ba kong dula-dula? Wala. Wadyo ko. Sa college, sa list ba ko? 2 years. Sa college. Yun, wala na. Walas listahan. Walas pinakaubos. Kaya di man, tapulan man. Pero nga naman, kabalo man ko. Kalisod mag-maintain. Kumpara ang uban sa atong kagulingon kita. Di ka malipay. Di ka malipay. Ako may igsoon, maay mag-gitara. Di man ko maay mag-gitara. Pero mukanta man ko. Kabawi man ko. Usap ko sa pinakaway mukanta sa igsoon. Kabawi gihapon ko. Ay lang ko pag-gitara, pagkantahan lang ko. Kabawi. Anong practice ba ko? Ako ng tanan. Di ba, first? Lisod na kayo. Kasi arin mga dalagan ako, lisod na kayo.
ako na tanan. Ayaw kumpara. Ayaw kumpara. Malipay ka mo na sa Ginoo. Gawata kinsa ka. Gawata. Ikatulo, Bisaya sa Ebanghilyo karon nga nindot, kining ayaw pagkukob. Usa gid sa problema. Magdumot pa ka, kumpara pa ka sa pagulingog sa uban, magdumot pa ka, maghukom pa, wala gyud. Pahuway. Pahuway. Huwag kapuslanan. Kanang tulo, kung maghukom ka, magdumot ka, kumpara ka, dili na Kristiyano nga buhat. In short, sa mudahan ko na, muna ang ingon sa Ebanghilyo, gamiton nato ang kanang pinajiswit nga ilang paagi ba kanang ito ang ilang magis, kanang more, doing or going the extra mile. Uhata tong sobra pa diha. Kung nagdumot sila, ayaw pagdumot. Nasuko sila, ayaw kasuko. Kung sila manghatag, panghatag. Oh, extra mile mo na. That is perfection. Kay dili tanan tao manghatag. Tama? Dili tanan tao magpasaylo. Dili tanan tao mahigugma. Perfection na in that sense, biblical. Di ba? Tinuod oy. Dili tanan. Dili tanan tao buutan, pagbuutan. Dili tanan tao matinudanon, pagmatinudanon. That is extra mile, that is perfection. Ngunit pasabot sa Ginoo. Dili ka sundo na to siya. No, Ginoo na ta. Ngunit pasabot sa Ginoo. Gidapit ta or malipay ta. Na, sa Ebanghilyo. Kung sagpao ng tuong ngapin, kung sa supay. Kung sagpao ng tuong ngapin, kung sa supay. Ipasag pa usab ang wala. O, tanawa. Di, literal. Sagpa ako, di ba, patiran ta ka. Istigi. Napo, pakapatid yung madawat na ako. Di, manamao. Pasabot niya na, pagpailog. Ayaw pagpasagpa. Ayaw pagbatol may pamtasan, hindi ka masagpaan. Di ba? Masagpaan ka, kawag kayo may pamtasan. Ang lalaki, mutapon sa dalaga, ritsog ana sa paa, sagpaa. Uy, buot ng lakihan na. Di ba? Katapad ra. Uy, buot. Primero pang kita soyab, gawas karon sa kanya tuwala mo na, kiss dayon, uy, buot, sagpaa na. Karon kay malipay pa. Lahila kayo. Tinono. May batasan. Bulit pa sa buti, extra mile. Naghihimo sa kadaghanan, ay buhata ka turang dili kadaghanan. Gamay ra magpailog, pagpailog. Gamay ra manuloy, pagmanuloyon. Ano ra kasimple. Diba? Kaya na to, no? That is perfection. Very simple. Ganun gusto-gusto bantagan iba ta Ginoo. Perfecta ito una-una. Di ba pwede? Ang kaalam sa tao ni kalibutan na pinaka-bright, zuk-zuk ras Ginoo, waka kuyapi. Sa pagbasa, di ba? Naghambog ka nga bright ka, garbuso ka kayo, maay ko suban, waka kuyapi. Tiyaw-tiyaw naman sa Ginoo. Waras ki sa hugaw sa itong yung hugaw ko sa kinong ni hugaw ko sa Ginoo, wala na diha. Wala. Dito katupong niya, pero makahimo ta doing extra mile sa atong pagkinabuhi karon. Wala. Muna gipaya sa Ginoo kanato. Mahimo, di ba? Himo. Atong gamiton sa atong pagkinabuhi sa sigikin nato. Extra mile gihapon ng nauban mo meeting, apel kang meeting. Extra mile na. Perfection na. Kaya dili ta na maka-meeting, kaya trabaho. Pero magsakripisyo ka, bisag ulan, meeting ka, kaya jiging meeting, chapel meeting, president, usa,
Sige kayo sa pilimit ng simbahan, umiting ka sa ulan. That is perfection. Kadiri tanan, mapil. Sa perfection ng ipaabot, kanang Maginoo mo, lungka. Wala siya. Mahatag ko sa balikgasa, paningkamutan ako, that is perfection. Kaya kung manili makahatag, magbagot-bot pa. Ano sa paghubad? Gusimba ko, bisag ulan, that is perfection. Sa atong tahon ng pagsabot. Ito na mas Ginoo, napulo kasugo, di ba? Gusimba ta. Muhalad ta. O sabi na, perfect man ang balaw sa Ginoo. Kanang napulo kasugo. Muna siya. Apas patamay mo Ginoo, ayaw na. Perfect mahimong gwapo-gwapa, ayaw na. Sa pinaka-gwapa nga Miss Universe, pangit mo na sa Ginoo. Layo na sa Ginoo. Sa ato, gwapa na kaya na, sexy. Sa Ginoo, wala na saya. Nara paghubad. Nana. Kapoy man, kaya nag-ulan, di ko musimba. Ginawag sa kapoy. Pero naman lagi musimba, that is perfection. Unang kinabuhi na ito, ginapit na. Kaya na ito, di ba? Kaya na ito. Kaya na ito. Kaya na ito. Unang kinabuhi na ito. Munang kahimo na itong Kristyano. Buhata ang katong wala sa ordinaryo nga gibuhat ba, dili kasarangan. Una siya. Ayaw pag libil alang kadaghanan. Wa ko ba yung nadautan na siya? Lahi pa na istorya ha. Pero palaboy siya. Palaboy siya. Muna ang usas paagi nga mahimo kang higpit. Labaw ka sa uban. Pausalo kang himo ni ana. Muna siya. Sayo na ana. Lisod ba ko na? Nato mo nang naandan ka na ito pa. Di ba? Nato mo nang naandan. Dagunas katapol. O kani atong kultural nga pamatasan nga palabihon nato. So muna magsuon. Nindot, pinundom sa Ginoo ka nato karon Domingo ara ninduta. Dumduman nato nga gidapit ta sa pagkahigpit sa atong buluhaton nga Kristohanon. Dili kay mahigpit ta sa maniya. Imposible. Di gid mahimo bisan kanusa. Wala. Pero mahigpit ta sa atong pagka Kristiyano pagkatoliko. Kay musimba ko, mahalad ko, mumiting ko, etc. Mutabang ko simbahan, muna ang perfection na ito karon. Ay na pagitaglain, mamatay lang ka, di ka kakita. Ubayon ta kita kanunay, sa panabang sa Bilagnahan Santa Maria, sa atong mahal nga patron, Senior San Jose. Manindog alang sa akis pagtuo, pangamoy sa katilingban. Nagato